Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This is my body, which will be given up for you. Matud nila, maalam sila. Apan mga buang-buang di ay. Inaisimbaho nila ang Dios nga walay kamatayon. Nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nanagkamang. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kay bagasuking tigpaminaw niya na sa kining tulumanon, bagong tulumanon nga kiuluhan og The Woman I Love kun ang babae nga akong gihigugma. Ato dayong gibasa ang Roma, Kapitulo 1, Tudling 22 ngadtos 23, kay may kalabtanan kini sa atong tema nga ipadayon. Apan sa dili pa, atong ipahibalugin ninyo, no? Ning buhis niyong alagad, nagdumala ni mong tulumanon, si Veritas, nagpahibalukin ninyo nga doon natay kausaban, no? Doon natay kausaban gamay sa format, no? Ning atong kining tulumanon, no? Kay na atong nadesisyonan tungod sa nabantayan natong murag something ka na bang apike, no? Ang katong doon na ba'y kinahanglan nga i-improve pa, no? Sa atong program. Kaya akong nabantayan manggod nga kung mudawat og mga questions gikan sa text, then doon na po tayo mga tema, then pananglit mudawat ag mga text messages, then tubagon pagkaugma, pananglit lagi og mo naman gini na nahitabo naman nga dili mamatiwas ang atong topic
dayon mutubag na tag-text, unya dayon doon na ba yung mga pangutana nga mataas-taas gamay na to sa pagtubag, so medyo makuan ba ang topic medyo maputol, no, di gyud mapadayon. So atong nadesisyonan nga mutubag lang daw og mga text messages, no, pangutana Sabado lang og Domingo, no, Sabado og Domingo. So mga kog dispensa niadtong kining wala to matubag, no, napay mga tulo ka pangutanang wala to matubag sa na text na kagahapon og sa miagi pagani, no, hinoon lain man pud siya nga topiko, no, watoy kalabtanan sa atong topic mahitungod sa idolatry, no, kanang pag simba og laing Dios kun mga Dios. So mga lang og dispensa atong wa pa nato matubag nga kining mga pangutana, pero ato yun ang i-priority sa panahon din atong himuon gyud ang pagtubag, no. Akong ipahibalo ninyo, no, mga suking tigpaminaw, Sabado o Domingo ta mutubag og mga pangutana gikan sa text. Okay, I hope nga inyo kong masabot, no, para nga ma-improve gamay, no, dunay kahanay, no? Ang atong tulumanon din nga bago the woman I love kunang babae nga akong gihigugma. So bali kung doon na po mo muabot nga mga pangutana karon, siyempre maula-ulahin na po to. So ay lang mo kapuol, no, kung ay lang mo kalain, no, kung madugay-dugay, no. Anyway, ako masaligon nga tingali ang uban ninyong mga pangutana nga i-text makarga na pod, no, unya, no, sa atong topiko. So basin ang mahitabo nga imbis ng utana mo nag-text mo pero natubag na day kay na appeal man dito sa atong tema. So ingon na, no, I hope nga nasabtan ko ninyo nga mutubag lang tag mga text messages pangutana Sabado lang og Domingo. Ay mo kana bang kabalaka nga basin mingon mo nga uy basig maunhanon ta atong mga bag-o niya dugay na tong akong pangutana, no, dili ko ingon ana ako yung i-priority tong nauna, no, pero ato lang itunong og kana bang Sabado o kanang Domingo ang pagtubag sa kini mga pangutana. Okay, so karon padayon ta sa atong tema, no, atong tema atong igahin Lunes hangtod sa kining Biyernes. Sabado ug Domingo igahin nato sa mga kining pangutana. Okay, atong gibasa ang Roma Kapitulo 1 tudling 22 ug 23 nga matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Inay simbaho nila ang Dios nga walay kamatayon. Nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao o sa mga langgam, o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Ato ning ibasa lagi kay may kalabtanan kini sa atong tema hitungod sa kanang idolatry. Kaya nga atong tinuhuan nga Katoliko, nga atong simbahan nga Katoliko nga moy atong giila, gitumbok ning mong tulumanon ang babae nga akong gihigugma, no, ang simbahan nanudlo man nga dunay kanang mga sacred images kung mga balaang simbolo nga kinahanglan natong tahuron. Pero sa makadaghang higayon, no, na sinayop ni pagsabot sa uban natong mga igsuon, particularly sa mga nahimulag natong mga igsuon kon our separated brethren. Kay ilan ning gisabot ning tudlinga nga kita kuno mga Katoliko na igo, no, sa mga tudling kay ang Dios lagi kuno atong giilisan og mga larawan. Tinuod ba, no? Tinuod ba nga sumala sa doktrina o pagtulon ang Katoliko nga kanang atong mga larawan, no, nga gipanggama, no, larawan sa mga santos, mga idolos kana, no, o mga Diyos o giilisa nato ang Dios kanila, no, nga mga larawan nga gama lang o buhat sa kamot sa tao. Tinuod ba na, no, mga suking tipaminaw ang atong tubag dili gyud tao na tinuod. Dili gyud na tinuod. Nga, no, kay kanang atong mga larawan wala man na itudlo sa atong simbahan ng Katoliko, no? Wala man na itudlo nga mga Diyos na kung mao dili na ilis ng atong mga larawan sa Diyos. Dili na. Wa na to ilis ang Diyos.
Unsa may kanang pamatuod, daghan kitag pamatuod. Una, kanang doktrina nato may labot na sa Santissima Trinidad. Kanang Dios, usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Unsa man ang tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Giapil ba diha ang larawan o ribolto ni Santa Maria, ni San Antonio, kanang atong Santo Niño? Giapil ba diha sa Trinity? Kaya kung giapil, dili unta Trinity. Kaya unsa may Trinity, tulo nga naghiusa diha sa pagka-Dios. Ang tulo lang maong persona, pero ang kinayas pagka-Dios usa. Gani doon na tayo separate topic po ng Trinity. So, mao na, laing pamatuod nga wala nato ilha nga Dios kanang atong mga larawan, no? Inig yung dokumento nga dinhi ako kining gihikay, no? Gikan gyud sa atong libro, The Catechism of the Catholic Church. Okay. CCC 2141. Okay. Numero 2141 sa Catechism of the Catholic Church. Giingon, the veneration of sacred images is based on the mystery of the incarnation of the Word of God. It is not contrary to the first commandment. So kuno kanang pagtahod nato sa mga sacred images gibase na sa misteryo sa inkarnasyon. O katubang pagpakatao sa pulong pagpakatao niya sa pulong nga nahimong tao, no? Dios nga nagpakatao. Dili na kasupak, no, sa unang kanabang sugo. O atong i-connect po dayon sa mao gyapong libro CCC kon Catechism of the Catholic Church, no? 2113 nga gihisgutan unsa ng idolatry. Unsa ng idolatry? Matud pas mong libro nga nihaom kayo sa nahisulat sa Biblia, divinizing what is not God. Unsa ng idolatry? Kanang pagbaton og laing Dios, no? Sala nga idolatriya, matud pa sa CCC kon Catechism of the Catholic Church ang atong libro, no? Numero 2113, divinizing what is not God. Kanang gihimo nimong Dios ang dili tinuo Dios. Mao nay idolatry. Nanudlo ang Katoliko niya na og mao gyud po na gitudlo sa Biblia kanang magbaton kag laing Dios, especially kanang mga binuhat sa kamot. Na karon ang tinuo ang Katoliko, nanudlo ba kanang atong mga larawan mga Dios na. Kay kung nanudlo pa ang atong simbahan Katoliko nga kanang atong mga larawan mga Dios ato pa, sakto ang ilang akusasyon nga giilisa nato ang Dios og mga ribulto og mga larawan. So, mga suking tigpaminaw, maghinay ta, no? Kay wala magtudlo ang babay o ang simbahan nga kining ang atong mga imahin mao na ang Dios. Gani pipila na ka mga tudling sa Biblia ang atong gihatag kaninyo nga dili tanang pagyukbo, dili tanang pag-alagad nga ang imong gipunting usa lang ka tao o usa lang ka butang, usa lang ka relics o usa ka sagrado nga imahen, dili tanan yun ana nga imo nang giilang nga pathala o giilan nimong Dios. Kay sa ato nang natun-an lagi sa miagi dunay kanang pagyukbo nga tahod lang ang buot ipasabot, dili pagpagka-Dios. Kay kung mao na nga basta muyukbo ta og usa ka butang na sao na lang daghan kayo mga tudling sa Biblia nga pamatuod nato nga dili tanang pagyukbo pagpagka-Dios na. Karon atong punan og mga tudling, no, sa ato nang napasiuna mga teksto, di ko na lang pang balikon kay lagi ato manig yung paningkamutan nga matiwas gyud sa madali, no? Kini nga mao nga tema. Laing tudling sa Biblia nga atong gibasihan kanang naa sa Acts of the Apostles kun buhat sa mga apostoles sa kapitulo 16 tudling 29 ngadto sa 30. By the way, sa di pa na ko ni basahon, doon ako'y nalimtan gamay nga idugang atong gamayang introduction. Nga lain daing kanabang pamatuod nato, no? Kung maghisgot gay tag mga imahen nga moingon ta nga dili tanan Dios. Kay kung mubasa ko to sa Biblia, doon na may ganang examples, doon na may mga ehemplo unsa tong mga ribulto nga ginaila nga mga Dios kadtong mga gidili.
Unsa man pananglit, no, nga mabasa gyud sa Biblia letra por letra sama sa larawan o ribulto ni Baal, Diana, Mercury, Astaroth. Oh. Ug uban pa limot na kusuban. Nga kanang mabasa gyud sa Biblia letra por letra. No, nga sama sa larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Pero wag gyud tay mabasa nga kanang larawan ni Santa Maria ug atong mga santos, San Antonio, San Vicente, unsa pa na diha. No, wag gyud tay mabasa kanang ilang mga larawan giilapod nga mga Dios nga sa ato pa gidili. Unya ato namang natun-an mga suking tigpaminaw nga dili tanan larawan Dios, di ba? Kay gani lagi diri sa istasyon. Oh, daghan naglibot ko diri mga larawan. Dili man ni mga Dios. So kinahanglan natong i-qualify, no? Unsay Dios nga larawan, unsa po'y dili. E kadtong dili Dios, pwede ta tugtan sa Ginoo ni ana. Gani alang niadtong wala ka sunod, no? Niadtong unang mga bahin sa tong tulumanon. Tagaan mo na kog mga tulo lang ka teksto nga prueba nga dili tanan larawan Dios. Sama sa Numeros 21:4 ngadto sa 9, di nang Dios nagpahimo ngadto kang meses ug larawan sa sukabitin. Laing tudling Ezekiel 41 tudling 17 ngadto sa 20 nga ang templo sa Dios dunay mga larawan sa kiruben. Unsa man ang kiruben? Dagway sa anghel. Iklaro gyud nga naay naong sa tao, napagali dagway sa kaliyon. Oh. Gunya, unsa pa? Sa Exodo 35:30 ngadto sa 35, ang Dios mo'y naghatag kaalam sa tao sa paglilok o sa paghimog mga imahen. So kung ang Dios mo'y naghatag sa tao kaalam sa paghimog mga ribulto o mga larawan, nagpasabot nga dili dawtan ang paghimog larawan, kay ang Dios man mo'y naghatag niana. Kung dunay pagdili ang Dios sa mga larawan, kana kun ang atong tumong himuon natong Dios. Kana bang sayop nga paggamit sa larawan mo na gidili sa Dios? Kay dili man yun na absoluto gidili ng larawan, basta sakto lang ang paggagamit. Parehas na guna sa kwarta. Ang kwarta kung gamiton sa insakto, maayo. Apan kung himuong Dios ang kwarta, gamiton sa dili mao, dili na po na maayo. So naay saktong pagkagamit, napoy dili saktong pagkagamit. Unsa may sakto nga pagkagamit sa larawan? Kanang himuon lang natong dayan-dayan sama diri sa istasyon. Unsa pa? Kanang pagpasidungog sa angay pasidunggan. Pagpahinumdum kay usahay kanang imahin, magpahinumdum man nato labi na kung kabalo taon sa mensahe niya ng larawan. Di ba? Niya usa pa kanang pagpasidungog sama sa atong gihimo ni Rizal, nga ato siyang gipasidunggan, gihimuan nato siyang monumento, pero wala nato ila nga si Rizal usa ka Dios, di ba? Ingon na. Ug unya mga suking tigpaminaw, daga na din ta dito sa yukbo, kay mo naman to nga wata makatiwas, no? Kanang yukbo ba nga dili ta nang yukbo pagpagka-Dios. Kaya giakusahan man lagi ta sa uban ato mga igsuor kinahimbulag nga ang ato kunong pagluhod-luhod sa mga larawan pagpagka-Dios na kuno na di modo usa ka sa lang idolatria. Well, atong basahon ng buhat 16 tudling 29 ngadto sa 30. Sa buhat 16:29-30 no atong putluon. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Kanawa. Ang usang ilahos sa 30. Unya sila gipagawas niya og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton naron ako maluwas?" Ingon sa atong nabasa no mga suking tigpaminaw, buhat 16:29 ngadto sa 30, ang tinugyanan kuno sa karsel nangayog suga. Unya, misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa ilan ni Pablo ug ni Silas. Si Pablo ug si Silas giludhan, sa to pa giyukbuan. Pero sala ba ni nga idolatria? Gibadlong ba ni Pablo ug ni Silas ang tinugyanan sa karsel sa dihang giyukbuan sila? Wala. Kaya nahibalo si Pablo o si Silas nga dili tanang yukbo pagpagka-Dios. Kaya kung pagpagka-Dios pa ang gihimo sa tinugyanan sa karsel sa iyang pagluhod, ngadto kanila trabaho ni Pablo o ni Silas ang pagbadlong sa mga tinugyanan sa karsel. Pero kay wa man badlungan ni Pablo o ni Silas
ang tinuganan sa karsel, sa diyang giludhan sila, nagpasabot nga husto ang himo sa tinuganan sa karsel. Ang iya lang himo mao ang pagtahod lang. Sa ato pa doon na day yukbo nga pagtahod lang bot pasabot, dili pagpagkadiyos. Kaya ang ehemplo god nga kung ang yukbo gali dili mao, asa man atong mapananglit niya na. Kadtong hitabo ni Pedro nga giyukbuan siyang Cornelio, yana sa Buhat Kapitulo 10, no? Kung wako masiyo patong paklion ang itong Biblia no mga suking tigpaminaw. Buhat Kapitulo 10 tudling 25 ngadtos 26. Matod pa, sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, og mihapa si Cornelio sa iyang tilan og misimbag kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro, giingnan, tindog, ayaw akong simbaha kay tao lamang ako. Nasabot manggod ni Pedro mga suking tigpaminaw nga ang yukbo ni Cornelio, yukbo nga ikahatag lamang sa Diyos, katubang highest form of worship nga gitawag nato sa Grego o latria. Ikahatag lamang na sa Diyos, dili na pwede ihatag ngadto sa tao o bisan unsang larawan. Mao na nga gibadlong siya ni Pedro, kay nasayod mong si Pedro nga didto ni adtong dapita. Doon naman ko yung mga tao ba nga nagtuo nga ang mga apostol, no, sama niya. Nagtuo mga tao nga, huy, ang mga apostol ko no, mga Diyos ko no nga nanaaw gikas langit, kay nagahimo og mga milagro. Di pagtuo nila nga ang mga apostol daw mga Diyos nga nanaaw gikas langit, mao na nga ang ilang kanabang pagtahod, ang ilang pagyukbo ngadto kanila usa ka idolatria. Kaya ang ilang pagyukbo, ang gibugaton sa ilang pagyukbo kadto ikahatag lamang sa Diyos. Mo na nasabta na kanya atong higayon na si Cornelio wa pa man matudloy sa tibuok mensahe sa Kristyanismo. Tinuod si Cornelio sa kabuutan, alagad sa daang tinuhuan, apan ang kulang lang niya pagabot sa Kristyanidad, mao nga kinahanglan matudluan siya sa mga pagtulunan ni Kristo pinagi sa mga apostol. Mao bitaw kinahanglan makikita siya apostol para matug-anan siya, matudluan siya sa kumpleto nga mga pagtulunan ni Kristo. Og usa na niini unta kini mao si Pedro. Sa dihang una nilang pag-meet ni Pedro, yukbuan man din niya si Pedro niya ang iyang pagyukbo daw pagpagheryos man, mao nang gibadlong siya ni Pedro. Pero wala na magnigar, wala na magsalikway nga dunay yukbo nga para gyud sa mga balaan nga nagpasabot lang og pagtahod. Asa mabasa kadto laging gibasa nato kaganina, Buhat 16 tudling 29 ngadto sa 30 nga ang tinuganan sa karsel miluhod sa tubangan ni Pablo ug ni Silas, pero wala badlungan ni Pablo ug ni Silas ang tinuganan sa karsel. Bisan giludhan sila tungod kay nasabot ni Pablo ug ni Silas, pagtahod lang ang but pasabot sa ilang pagluhod o pagyukbo. Mga suking tigpaminaw, laing mga tudling sa Biblia. By this time, atong iduha ka anggulo, no? Ang atong paliwanag, no? Iapil nato kanang pulong pag-ampo, dili lang yukbo. Kay nahinumdum ko sa ato gihapong mga higala nga dili Katoliko. Kay matud pa nila kanang inyong pag-ampo di ay ngadtos mga santos nga nagatubang mo sa ilang mga larawan, sama sa larawan ni Santa Maria. Di ba klaro man na nga pagpakadiyos kay giampuan? Kana mo'y nindot kayo nga atong isunod sa atong kanabang inline sa atong tema. Sakto po, no? Kay naamangoy giingon sa Biblia nga mag-ampo lamang ka sa Diyos. Nga namang moampo mga tao o sa kabalaan. Nga naman tuod nga kitang mga Katoliko moampo man yan ng mga santos nga mag-atubang rabagyog mga larawan. Mga suking tigpaminaw, ang pagtulunan sa tinuhuang Katoliko mauni. Dili tanang pag-ampo nagpasabot na nga atong gipunting ni ana ang Dios. Akong parehas nagyapon ni sa kanang pulong pagsimba o pagyukbo. Dili tanang yukbo pagpakadiyos, kay naay yukbo nga tahod lang. Kana pong pag-ampo, dili po tanang pag-ampo nga para ra gyud sa Dios. Kaya na pag-ampo nga pwede na ito ipahinungod sa tao.
By the way, unsa man ang pag-ampo? Tanawon ko na itong diksyonaryo ba, unsa nang pag-ampo? Tanawa ko na ninyo. Kana bang muhangyo ka ba? Kanang muhangyo ka. Pag-ampo man na, di ba? Yun na kay pangayuong pabor. Di ba? Kanang magluhod ka. Mag-ampo ka sa Ginoo. Unsa man ang tinor diha? Unsa may imong gibuhat? Naghangyo ka niya. Di ba? So kanang prayer o kanang mag-ampo ka, sa laing pagka-istorya ni Ana, naghangyo ka. So sinonimo sa kay ng mayong ka, nag-ampo ka o naghangyo ka. Kaya kanang mag-ampo ka, naghangyo man ka. At the same time, mura gihapon, vice versa, naghangyo ka, nag-ampo ka. Di ba? Unya, pagkadaghan ra bang sita sa Biblia nga ang mga katawhan sa Dios ni hangyo o ni ampo pod ngadto sa ilang isig kakauban? Iyon na ni manggod mga suking tigpaminaw. Adunay pag-ampo nga makasala ka kung ipahinungod nimo sa tao. Pananglit lagi. Kana yung larawan ni San Vicente, labi na sa kapistahan ni Senyor San Vicente. Doon na tayo mga debosyon na nag-atubang tas larawan ni San Vicente. Nag-ampo taniya. Kung atong giampuan si San Vicente, nga giilan na to nga Diyos siya, kana mo'y sayop nga pag-ampo. Kaya dili man Diyos si San Vicente. Pero kung muingon ta, San Vicente, iampo mo kami. Kana, dili na sala. Dili na sala nga no, kay wa man nato ilha si San Vicente nga Dios. Ato naman siyang gihangyo nga iampo ko taniyag apil. Kay ang pag-ampo sa taong balaan dako kay gahimuan. Di ba? Na nasa Santiago 5:16 kung wa ko masayop. Santiago 5:16 no, kung wa ko masayop. So, malangan magugukbon pa na akong Biblia. Correct me if I'm wrong lang. Kaya naagyo na, nabasahan yun na nako nga ang pag-ampo sa taong matarong dako kayo gahimuan. Muna nga, wa magyud po tay pag-ampo ngadtos mga santos ba nga giilan nato silang Dios kay tanan puros magyud nga muingon ra gyud ta nila iampo mo kami. Santa Maria, iampo mo kami. San Vicente, iampo mo kami. Senyor San Vicente, iampo mo kami. Wa gyud tay pag-ampo ngadto sa mga santos. Nga muingon ta nga mga Dios nato sila, wa ta muingon ana, di ba? Wa ta muingon ana, pangasuking tigpaminaw. So dili tanang pag-ampo ngadto sa usa ka tao, usa ka idolatry. Ang idolatry lang kung giilan nato sila nga mga Dios nya di sila tinuod Dios. Nya sa Biblia ra ba daghan kitang prueba mga suking tigpaminaw nga maampuan ng tao basta di lang nimo isipon nga Dios. Asa pananglit mga suking tigpaminaw sa 2 Hari 1:13 no atong basahon ang in English ug ang Bisaya. Unahon natong Bisaya. 2 Hari 1:13 sa maayong balita Biblia. No, akong usbon para mas take note ninyo pag-ayo. Nitong wala ka apas, kadtong mo pa'y pagkuha gulpin. Okay, tagaan mo na kong tsansa. Okay, itong basahon. 2 Hari Kapitulo 1 tudling 13. No, maayong balita Biblia, no, nga version. Unya ang hari nagpadala na usab og ikatulo ka kapitan. Kinuyugan sa iyang 50 kasakop. Ug ang kapitan mitungas ug miluhod sa atubangan ni Elias. Ang kapitan kuno mitungas ug miluhod sa atubangan ni Elias. Si Elias giludhan sa kapitan. Nadili man ni pagpakadiyos pagtahod raman, di ba? Niya napay sumpay og nagpakiluoy kaniya. Siya miingon, propeta sa Dios, ayaw intaw na kupatya ug ang akong mga sakop. Ingon sa nahitabo sa duha ka kapitan ug sa ilang mga sakop. Kaya ang istorya mo gudani, ang Dios sa daang testamento mupakanaog dayon og death penalty niadtong mga gahig ulo. Mupakanaog dayon og death penalty adtong mga gahig ulo. Unang gisampulan sila, doon na dayoy gipatay. Muna nga ang hari, dili mapadayon ba ang kasuko sa Dios,
hangyo sila. Iyang gipadala ang kapitan ug ang 50 kakauban sa pagpakiluoy ngadto sa Dios, pero asa man silang pakiluoy sa Dios nga di man makita ang Dios. Didto sa usa ka propeta. Ang ilang gila mao si Elias. Munang niadto sila ni Elias. Dayon ang kapitan lagi may yukbo dayon ni Elias. Pagtahod lang ang pasabot. Dayon giingnan dayon si Elias, propeta sa Dios. Ayaw intahaw na kupatya ug ang akong mga sakop. Ingon sa nahitabo sa duha ka kapitan ug sa ilang mga sakop. Naun sa may gihimo nining kapitan ngadto ni Elias, di ba nag-ampo? Kaya nga naman, naghangyo man siya. Kung sa may iyang gihangyo, ingon siya, propeta sa Dios. O sa ato pa, Elias, ayawin tao nagkupatya ug ang akong mga sakop. Ingon sa nahitabo sa duha ka kapitan ug sa ilang mga sakop. Di ba ato namang nahibawan nga kanang ampo naghangyo? Di ba? So, the fact nga ang kapitan ni hangyo ngadto kang Elias, ato pa nagampo ang kapitan ngadto ni Elias. Kaya nangayo magpabor. Pero basin mo ingon ang naminaw karon, no? Ang hatong mga nangminaw, mingon sila nga, kanang mabasa gyud veritas litra por litra nga nagampo, di lang kay kanang mingon ka naghangyo. Diyan man ta kinahanglang basahon pa ng litra por litra kay hibalo na gud nga kanang ampo hangyo. Diyon sa manday, di ba? Magampo ka, mahangyo ka. Pero kay naaman po litra por litra mabasa gyud. Asa sa King James Version na dili ni siya self-serving ngano kay dili ni version Katoliko, version Protestante, no, kanang King James Version. Zahan ninyo sa maong sitas 2 Kings chapter 1 verse 13. Ang gigamit nga pulong kanang hangyo, di kay hangyo gyud, pray. I pray thee. Ani atong basahon 2 Kings chapter 1 verse 13. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee. Tanawa. Unsay gingon sa kapitan ngadto kang Elias, O man of God, I pray thee, nagampo ako kanimo. Let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Tanawa. Litra por litra yun. Sa King James Version. E basin biyag dili mo sugot ba ang uban natong naminaw kung atong i-translate ang kanang naghangyo og nagampo. O nang ibasa yun akong litra por litra pagampo. Hindi na yun nato na manigar kay maora mang sitasa nga ang hangyo sa hubad sa King James nagampo. So wa masayop si Veritas sa iyang paghubad sa kanang muingon ko naghangyo og nagampo maora na. Kaya nga naman, dili man ni hubad Katoliko, hubad Protestante man eh. 2 Kings chapter 1 verse 13. Gani sa akong nahibaw-an, kasagaran sa atong mga separated brethren, kung mga igsuon na himulag ang ilang gamiton, kanamang King James. So sa ilang hubad kasagaran, King James. So, atong gamito na, kay mo man na inyong gigamit. Tanawa, basahan ninyo. Unsay gihimo ni sa kapitan ngadtong gisugo sa hari. Pagpakiluoy ngadto sa propeta sa Dios nga mao si Elijah. Unsay giingon 2 Kings chapter 1 verse 13, O man of God, I pray thee, nagampo ko kanimo. Sa ato pa mga suking tigpaminaw, dili tanang pagampo nga imong itumbok ngadto sa tao daotan na. Nganong dili man ni daotan, nganong dili man ni idolatry ang gihimo sa kapitan ngadto ni Elijah, kay wa man magtuo ang kapitan nga si Elijah usa ka Dios. So hangyo lang to. Nangayog pabor pero wala niya ilha si Elijah nga Dios. Nya kita mga Katoliko hangyo-hangyo ta sa mga santos, wa man ta mo ilang nga Dios na sila. Ato ra man silang gihangyo nga iampo puta nilag apil. Sama sa gihimo pod sa atong mga igsuong nahimulag nga mingon sila, pastor, i-pray over me be, iampo pod me. Inana ragot. So may dahotan ana, gawas kung ilhon ninyo inyong pastor nga Dios. Hangyoon ninyo, Diyos man ka pastor. Ana,
ana daotan na, pero igo ra mo moingon sa inyong pastor, i-pray over maybe, yampo mi ngadto sa Ginoo, okay ra na. Ug mo po na gibuhat na mo mga Katoliko, sangpit mi ngadto sa mga santos, amo silang patabangon na mog ampo, dili kay nag-ilami nga mga Dios sila. Mao na mga suking tigpaminaw. Ug unya moingon ang uban nga ngano magatubang kon mo silang larawan. Well, kung buhi pa unta sila, di sila na mismo ang mga tubangon, pero kay wa naman sila, ang ilan na lang kuhan larawan. Pero dilibot pasabot nga ngamong gitumbo kana yung larawan. Ang gilarawanan. Gani si Josue sa kapitulo 7 tudling 6 sa iyang pagsimba sa Dios, nagatubang man siyang larawan sa kerubin o kadtong arka. Sa Josue 7:6, no? Mihapa o miyukbo sa yuta at tubangan sa arka sa kasabutan sa Ginoo si Josue. Unihapa siya. At tubangan o miyukbo siya at tubangan sa sudlanan sa kasabutan kung arkas kasabutan. Unya nasayod naman ta yung katong arkas kasabutan sa ibabaw na ito'y larawan sa kirubin. Usa man ang kirubin, usa ka anghel. Asa mabasa nga ang maong sudlanan sa kasabutan gibuhatan og larawan sa kirubin. Na sa Exodo kapitulo 25 tudling 17 ngadto 22. So waday magpasabot no nga kanang musimba ta sa Ginoo sa espiritu, wagay makita nga butang istubangan. Kay gani sila sa una muyukbo sila na may giatubang. Ug unya laing prueba nga dili tanang iyukbo no. By the way, napadyo ko nalimtan bahay na ng ampo. Kay dili lang kay daang testamento atong basehan na. Bisan sa ikaduhang Korinto, kay basin dunay naminaw karon nga moingon nga ada ang testamento man na brad. Wala mo nas bagong tugon. Well naa, no? Nas bagong tugon kanang giampuan o gihangyo ng usa ka tawo. Dili daotan, dili idolatry. Nasa ikaduhang Korinto kapitulo 5 tudling 20. Angos pon, ikaduhang Korinto, kapitulo 5, tudling 20. Yung sa may mabasa na ito din, no? Ikaduhang Korinto, kapitulo 5, tudling 20. Okay, yara. Busa ania kami gipadala ni Kristo. Ug sama da nga ang Dios gayod ang nangaliyo po kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Si Pablo mo yung nag-ingon ani. Nagampo siya o naghangyo siya ngadto sa mga tao nga makig-uli unta sila sa Dios. Kana laging hangyo sa ato nang napamatud-an, ampo lagi na. Akong usbo na, pusa ani ang kami gipadala ni Kristo. Ug sama da nga ang Dios gayod ang nangaliyo po kaninyo, pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. So gali, bisan ng mga apostol gali, sama ni Pablo, nagampo gali ngadto sa mga tao nga unta mo balik sila ngadto sa Dios, makig-uli sila sa Dios. Kaya lagi kanang ampo, hangyo man ha? Di ba? Tingali mo ingon gihapon mo, kanang pulong yung pray. Ampo good veritas. Well, basahan ninyo sa King James Version. Nang in English. Basahan ninyo sa King James Version, di ba pray? Nang hangyo. Basahan ninyo sa King James. Wa mo ko kadalag King James English dire. Kay katong ibasan na ko nga King James kinina, quotation ra to, akong gi-type lang ba. Kaya magdalago kong daghan laing version dire na magbaguod ko. Dako yung baga kong dalon. Munang gamay ra akong gidala, so usara pud ka Biblia akong gidala Bisaya, tapos kadtong uban nga mo kutlo ko sa King James, gisuwat na lang nako, gi-type. Ana. Pero kung namoy King James diha, basahan ninyo ang 2 Korinto kapitulo 5 tudling 20. Nga si Pablo, kay siya may nagsuwat anang Korinto, naghangyo o nagampo ngadto sa mga tao nga unta makig-uli sila sa Dios. Basahan ninyo sa King James, kay ang termino gyud gigamit di gyud kay hangyo o ask, pray gyud, pray, nagampo.
Okay, pangasuking tigpaminaw, daganta sa 1 Hari Kapitulo 18, tudling 7. Samtang naglakaw si Abdias, higasugat niya si Elias. Ug nakaila kang Elias si Abdias, ug miyukbo siya. Ug mingon, kung wala ako masayop si Elias kaser. Naalagi hapo yukbo, pero tahod ra. Dayon, lukso ta sa Exodo Kapitulo 18, tudling 7. Misugat si Moises kaniya. By the way, kinsa maning gisugat ni Moises? Si Jethro, yang ugangan. Misugat si Moises kaniya, no, ni Jethro, ug miyukbo sa iyang natubangan ug mihalok kaniya. Nagali ugangan ni Moises iyang giyukbuan, pero dili man pagpagka-Dios. Pagtahod raman. Iya bagyong gihagkan. Nahinumdum ko atong usalagi ka, dili katoliko nga, nanaway anang mahalok mis larawan ni Santa Maria, ingon man siya nga, kana da inyong paghalok sa larawan ni Santa Maria, di himo na ninyong Diyos si Maria. E ako siyang giingnan, dili tanang paghalok, pagpaka-Diyos doy. Kiyang bana, mahalok siyang asawa, pagpaka-Diyos na di ay. Ang lola, mahalok siyang apo, pagpaka-Diyos na di ay. Dipindi na siyang giunahon na gibati, di ba? Samaan niyo, ihag ka ni Moises si Jethro, yang ugangan. Giyukbuan pagyud. Di man ni pagpaka-Diyos, kay wa man ilhan ni Moises ang iyang ugangan nga Diyos. So ang iyang pagyukbo tahod lang. So mga suking tigpaminaw, kanang atong pagyukbo ngadtos mga larawan, pagtahod lang bot pasabutan na. Dili na pagpaka-Diyos. I-explikaran na muna ako ang yukbo nato ngadtos mga santos ug sa ilang mga larawan, gitawag nato na sa Grego og dulia. Veneration na, dili na adoration, dili na latria sa Grego. Lahi na, no? Di na ko mobalik ka na, kay langan na kay balikan pa na akong eksplikar. Naba, sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 1, tudling 2. Ikaduhang Samuel, Kapitulo 1, tudling 2. Sa ikatulo ka adlaw, miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang bisti, o gibutangag lapok ang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya atubangan ni David agig pagtahod. Sus, kay mabasa na magyud litra por litra kanang hapa uyok-bu nga pagtahod yun ang kahulugan, no? Naglaro naman yun nung kayo, no? Unsa ko, no? Sa ikatulo ka adlaw miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul, gigisi niya ang iyang bisti o gibutang naglapok ang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya sa atubangan ni David agig pagtahod. Sa ato pa si David giyukbuan pero pagtahod lang. So wa ta masayop, no? Wa masayop si Veritas iyang pag-ingon nga naay pagyukbo nga pagtahod lang ang kahulugan. Mabasag yun ay litra por litra. Karon, lukso ta sa bagong tugon na pod. Kaya di man ni kay usara ka bersikulo, daghan mo yun eh. Bagong tugon, San Lucas 10:6. Sa maayong balita Biblia nga version. Akong usbo, no? Lucas 10:6. Maayong balita Biblia nga version. Ako yung i-klaro unsa nga version kay di man gun magparehas nga version kay basig ka nang inyong gibasa diha lahi po na. Kay usahay imo pa nang sabton sa laing version niya lahi ang pagkahubad basig mayong kag uy lahi man lagi sa ako pero maora na akong sabton. Pero ako lang gamiton ang maayong balita Biblia kay litra por litra man gyud dire klaro man gyud. Lucas 10:6. Lucas Kapitulo 10:6 sa maayong balita Biblia, ingon ini atong mabasa. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, sa manang mahigugmaon sa pakigdait, sama sa mga santos o mga balaang tao. Unsa kuno? Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, sa ato pa, sama sa mga santos, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Na mayukbuan lagi mga santos. Pero unsa nga yukbo? Pagtahod ug napay lain gali day. Yukbo sa pakigdait. Di lang kay yukbo sa pagtahod, na day yukbo sa pakigdait. Ha? Sa ato pa kung ang ato mga igsoong nahimulag dili mo yukbo ngadto sa mga santos o sa mga makidaiton
So sila kasunod sa Biblia. Ano man, kay mo may gingon diri Lucas 16 mayong balita Biblia kun didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pagkigdait sa lagi sama sa mga santos lagi balang tao. Ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pagkigdait niya kinahanglan sa Biblia kinahanglan tumano na to. Nga de yukbo sa pagkigdait. Na usa man po na sa atuas Katoliko nganong niyukbo ta sa mga santos kay usa niya na sa meaning dili lang kay tahod pakigdait pod nato kinila pakigdait. Ug niya mga suking tigpaminaw napa daghan kay ni King James Version sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20 no 1 Chronicles chapter 29 verse 20. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshiped the Lord and the King. Tanawa, mga suking tigpaminaw sa King James pa yun, kanang version protestante pa yun nga Biblia, nga mabasag yun ang pulong gisimba ang Ginoo o ang hari. Tanawa, ingon ang tao dili masimba, pero naman lagi tao gisimba. Kinsa man si David. Akong usbo na sa King James Version na 1 Chronicles chapter 29 verse 20. King James Version 1 Chronicles chapter 29 verse 20. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bow down their heads and worship. Sama na worship, simba. Worship the Lord and the King. Gisimba ang Ginoo ug ang hari nga si David. Pero nasayod ta nga kung simba gali ngadto sa Ginoo pagpakadiyos, di ba? Pero kung ngadto sa hari tahod lang. Di ba? Yukbo nga pagtahod. Pero giusa gyud diri. Pero kinahanglan ipalahi na to kay dili man Dios si David. Pero giusa man gyud pagsulti diri. Worship the Lord and the King. Gisimba ang Ginoo ug ang hari. Pero kinahanglan atong tagaag distinction. Kalainan gyud ha. Ang worship diri basta Ginoo pagpakadiyos. Basta ngadto sa tao sama sa hari nga si David, tahod lang. Ato ginang i-qualify kay kung di nato i-qualify, idolatry naman po na. Di ba? Unya gani sa maayong balita Biblia gilahi parang dili ma-confuse sa mga tao. Kanang maayong balita Biblia sa 1 Chronicles o Chronicles, kanang Chronicles sa atong binisaya Chronikas. Sa binisaya nga Bible, no, sa maayong balita Biblia 1 Chronikas 29:20. Unya miingon si David sa tibuok tigom, Daigan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, ug ang tanan nagdaig sa Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, miduko sila og misimba sa Ginoo og miyukbo sa hari. No, dunay kalainan no dinhi sa binisaya. Kay ngano, sa in English giusa ng pulong misimba ngadto sa Ginoo ug sa hari. Di ba? Worship the Lord and the King. Pero diri sa binisaya sa maayong balita Biblia gibungkag. Gipalahi aron di ba malibog mga tao ba? Mingog simba sa Ginoo, then og yukbo ngadto sa hari. Pero maora ba ni simba yukbo, di ba? Pero gipalahi lang para ba maklaro ba nga yukbo tahod lang. Simba Ginoo pagpakadiyos. Pero sa ako nang gikaingon kung atong tun-an ang pulong worship sa Biblia, di lang kay usay meaning ana. Naay latria na ay dulya. Mayog latria pagpakadiyos, mayog dulya pagtahod lang. Ug unya laing sita sa Biblia 2 Hari 18:22. Apan kun moingon ka kanako nga ang Ginoo nga imong Dios mao imong gisaligan, dili ba mao kanang Dios sa kansang mga halaran didto sa kabungturan gipangguba nimo, og nagingon ka sa hudag sa Jerusalem nga kinahanglan adto sila mosimba tubangan ni ining halaran sa Jerusalem. Kay gipangguba man tong mga idolos, mga halaran sa mga Diyos, pero dunay advice ba nga kung magsimba mo didto mo magatubang sa halaran sa Jerusalem, dili didto sa halaran sa mga Diyos. Unya unsa man ning halaran sa Jerusalem? Basahan ninyo ang Biblia. Di ba na yung mga narawan? Rawan si Kirubin.
Basahan ninyo, sama itong Ezekiel 41, 17 ngadto 20. Ang templo sa Ginoo naadyoy kuan, larawan si Kirubin, giklaro na inaong tao, nabagali leon. Pero wala ilhag mga Diyos tong larawan. Mga reports Katoliko, kung dunay pagsimba mga Katoliko at tubangan sa simbahan ay larawan, pero wala na mo ilang larawan Diyos. Simbolo lang sa presensya sa Diyos. Lain pa, Levitico 19:30, tahuran ninyo ang akong sanktuaryo. Ako mao ang Ginoo. Yaon sa malagi ng sanktuaryo sa Ginoo. Basaha sa Biblia, di ba na yung mga larawan? 1 Hari 8:38, ako nila ni Dalion, parang makalukso ko laing part gihapon sa tema o niya, ugma, no? Kaya pikin na itong panahon. 1 Hari 8:38, Ug unya magampo og mga muyo sa bisan kinsa, o ang tanan mong katawhan ng Israel, ug maghinulsol sila sa ilang mga sala, ug magampo nga magatubang niining temploha. Nagyo ng pulong pagampo nga magatubang is templo para sa nang atong alasay gali sa sayong kagabihon. Pero ambot lang ikasubo na ako kay daghan ng mga Katoliko ron, di naman mo tahod sa simbahan, man muhunong, di naman magampo. Paturatoy naman. Damay pato sa una, no? Nga magampo ta magatubang sa simbahan, no? Para sa niyo? 1 Hari 8:38, magampo nga magatubang sa templo. Yaon sa manang templo lagi ay larawan. Sa lagi niyo Ezekiel 41 17 ngadto sa 20. Di ko na lang usbo na pagbasa, kailangan na kayo. Daghan pa kay kog ihatag ninyo nga mga tudling. So mga suking tigpaminaw at ang ininyo ugma ang parte gihapon, sumpay gihapon sa atong tema, pero ato nang i-concentrate, i-focus nato sa unsay mga nagkadaiyang hinungdan ngano kinahanglan gyud ta maghimog mga larawan o ribulto. Ako naman nahatag ninyo ang uban, pero ang detalye ugma nato sugdan. Ako lang ihatag ninyo ang mga kanabang headlines. Mahitungod ana, mga maayo nga katuyuan sa pagbaton og mga larawan. Una, simbolo sa presensya sa Dios. Ikaduha, nagsilbing mga dayan-dayan. Ikatulo, nagsilbing pagpahinumdum. Ikaupat, pagpasidungog sa mga balaan. O ang katapusan, nagsilbing ang mga ilhanan o timaan. Ugma ang detalye niini. Sa dili pata hingpit magbulag-bulag, no? Sa kahanginan, ingatun tulumanon, ayaw ninyong kalimti, no? Ang EWTN kung Eternal Word Television Network, no? Nana sa cable. Wag ko kahibaloon sa ng channel sa inyo, ano? Kaya depende mo na sa inyong cable operator. Pangitaa lang, EWTN, Eternal Word Television Network. Gunya po sa internet, sa radio, no? Ang program sa Catholic Answers, ma-download ninyo na kung dili mo makadungog sa live. Kaya ang live, ana, dito sa California, alas 3, alas 4, alas 4, alas 5, 2 hours mo na siya. Pero ma-monitor ninyo na kung naka-internet mo. Pero kung gusto mo paminahon sa laing oras, i-download lang ninyo kay nana ma-download sa catholic.com, no? www.catholic.com. Dayon, kung doon na mo ituyo ni Veritas, inyong mga pangutana ipadangat sa cellphone number 0918-5497-065. Atong telephone number 212-6200. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, kining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Sa ngalan samahan, sa anak si Espiritu Santo. Amen.